The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo magkabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga kung unod, mao ang matuod nga pagkaon. Ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, eniyan sa bangatong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, no, sige hapon, makauban nato ang atong mga naghatag yung kinabuhi ni ining atong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Of course, no, ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod o Tax Expedito Ilumba, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, kasamang Dan o kasamang Tax, sa atong mga igsuon, no, sa gawas, igsuon Rinaldo o igsuon Rodrigo, ang atong mga fans club diri sa Ariman Dipolog, pinaguluhan sa atong Nanay Corazon Balansag, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, sa atong kugi kaayong contributor dinhi sa maong istasyon, si Nanay Bibitano, maayong buntag, maayong adlaw kanimo nay, uban sa imong pamilya. Of course, no, sa atong manager diri sa Arimen Dipolog,
ay kasamang Edgar Dagumo, ubanan nila ni Roger Monera, Elaine, Mardy, ug uban pa nga murag na wa na to madumdumi ka. Sorry. Ug labaw sa tanan ang atong pinakadako nga greeting, no? Patimbaya, no, sa atong adlaw sa Ginoo karon. Ganina mo nabati ninyo nga kusog kayong kampana sa atong simbahan. Pahinumdom nga karong Domingo ha, atong gisaulog ang ano man, no? Ang solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Corpus Christi, no? Tanawa ra gud sa inyong dangilag, ako naman ko'y dangilag. Kanang lantawanan ba, no, sa atong pagtuo adlaw-adlaw. Atong gidungawan diri ang Hunyo 2017. Ug sa pizza 18, no? Sa bulan sa Hunyo. Corpus Christi, capitalize gyud tanan mga litra. Dakong piyesta karon, no? Pero kining pistaha murag kasagaran, murag dili kay ta mo kuan ani, di ba? Dili pod noon tanan. Pero pahinumdom nga dakong piyesta karon. Ang uban gud basta pista, ang ilang unahuna kaon man pakal sa dili na, no, kanang kaon dugang bulok lang na sa atong pagsaulog sa pista. Pero mayon gitag pista sa ulog niya. Dili man kaon ra ang pagsaulog, di ba? Dili kay kaon lang ang pagsaulog. Usa lang nang naa, no? Pero ang pinaka-importante ang mensahe, no? No, dakong pista karon, no? Corpus Christi, no? Solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug usab dungan pud ni sa atong gisaulog ron nga adlaw sa mga amahan. Kun Happy Father's Day o mga amahan, oh? Mga amahan karong naminaw atong adlaw karon. Ug alang sa mga inahan pod o mga babae o sa mga anak. Mo great po ta sa atong mga amahan. Ang unang migrate na ako, ang ako yung hinikog mga kapikas no kaganina. Salamat kayo, mang. Okay, nakahunaw na ako sa miaging Domingo nga ipadayon unta nako to akong gihisgutan sa miaging Domingo, pero lisod kaayo balibaran ning pagduyog sa atong panahon mo nang unahon sa ninako. Tingali na pa ko'y panahon unya ako tong ipadayon. By the way, di sir ko malimot, no, ato po dayang ipahibaw ninyo nga duol na gyud, no, karong Biyernes. Sama na, Biyernes, no? Pizza 23. Karong Biyernes, Pizza 23, adunay usa ka dakong debate sa Luon, Bohol, no? Usa ka hinagilaa sa man ni paglitok. Hinigalaay nga debate, no, dako, no? Sa Luon, Bohol. Usa ka debate nga apilan o gitambungan sa duha ka tinuhuan ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo o sa atong tinuhuang Katoliko, no? Ang debatista, no, sa atong pagtuong Katoliko o sa unahon nato, no, sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, ang ilang debatista mao si Brother Ramil Parba, no? Ang ilado na kaayong debater sa Iglesia ni Cristo, no? Unya ang atong debater pod sa tinuhuang Katoliko duha. Murag mahulog ni nga murag 2:1, no? Duha atong debater sa Katoliko. Of course lain-lain ang topic. Usa-usa sa usa ka topic, no? Nalimot ko sa
unsay mauna gyud nga topic ato, basta duha ka topic, no? Pamatud-an sa Katoliko ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. No? Ang unang topic din, ang ikaduhang topic pamatud-an pod sa Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo nga mao ang tinuod. Dayon ang mubarog sa unang topic o ang usa ka topic, usa gyud ka pari, no? Ang usa ka pari gyud atong debater aning debateha. Si Father Darwin Gitgano, no? Usa ka buutan kay nga pari, no? Believe kay ko aning pari. Father Darwin Gitgano, no, sa Loon, Bohol, no? Mao na ang mutindog sa usa ka topic nato sa maong debate. Usa gyud ka pari mo atbang ni Ramil Parba, no, sa Iglesia ni Cristo. Dayon ang ikaduhang topic ang mubarog usa ka CFD, no, kauban nato sa buhat, no, si Brother Edgar Laugan, no. So kung makaadto mo Bohol tambong mo parang daghang kaayo murag daghan yun na kay akong ubang hibaw-an mga kauban sa CFD muadto gani si Brother Paul Alima ang kanhi pastor o ministro sa Saksi ni Jehova nga na convert na sa Katoliko. Muadto gyud, no? Muadto gyud sa maong debate o sa akong nihibaw-an murag si kasama o Brother Wendell Talibong pod sa Osamis muadto, no, sa Loon, Bohol para sa pagduyog, pagsaksi sa maong debate, no? Maong atong iampo ang maong debate karong Hunyo 23 nga peaceful, maayo ra ang debate nga kuan lang, open mind lang ang usa, matag usa, no? Atong hangyoon pod kung makadungog ba ng Iglesia ni Cristo nga peaceful unta ang atong pakig diskusyon ug sa Katoliko pod nga side nga peaceful, no? Ang atong gitinguha sa maong debate para mahimong example, no? Kay sa daghanang mga debate nga atong nakita murag sinagitay o murag bulangan dili unta ingon ana, no, kay sagrado ang debate para nako, no? Mao nang uban dili ganahan sa atong debate kay mura man tag mag-away. Hinaot nga ang debate, atong hinaot nga ang debate karon umaabot Biyernes ba na o Hunyo 23 sa Loon, Bohol, usa gyud ka huwaran example nga debate, no? Kaya ang atong purpose sa debate dili man aron mag-away ta, no, kundi aron ipabarog nato ang tinuod. Pagrespetuhanay sa usag-usa nga mubarog ang Katoliko nga side, mubarog purong sa Iglesia ni Cristo. Dayon atong tagaan ang katawhan mao'y mo balansi og asa para nila ang kamatuoran, no, respetuhanay. So mao na, no, karong Hunyo 23, di lang ko makakuan diri listahan sa detalye. Basta mao na sa Loon, Bohol, no. Dunay grand debate. Murag na sa kuan to, murag public market. Murag ana to. So mao na karong Hunyo 23 dakong debate sa Loon, Bohol, no. Tali sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo nga girepresentahan sa ilang ministro si Brother Ramil Parba ug sa atong Catholic side duha atong debater, usa ka pari ug usa ka CFD, no. Si Father Darwin Gitgano, batanon pa kay ni nga pari, no. Dayon akong nahibaw-an di ay di sir na pari ni si Father Darwin CFD pud ay ni mao nang di katingala pod. Okay, before nahimong pari ni si Father Darwin usa ni ka CFD, no. Kauban sa akong higalang bag-ora pong nahigalang pari sa kuan, nagkaila mi sa Facebook si Father Greg Mendez. Usa pod ka CFD gyud nga pari, no. So mao na, no. Karong umaabot nga Biyernes. So atong ipanghinaot nga kuan, no. Ay by the way, no, sa CFD si kuan, si Brother Edgar Laugan, no. Ang usa, no. Dili ni ingon nga gitabangan si Ramil Parba sa usa ka topic, dili usa-usa ra, no. Tagsa-tagsa ra. Pero 2:1 tungod kay duha man atong debatista din.
sa INC si Kuan, si Ramil Parba. So mao na atong iampo ang debate nga mo lutaw unta gyud ang dapat mo lutaw, di ba? Okay. Okay no, mga tinahod gating paminaw, wala ba mo mahibong ngano sa pagtuong Katoliko ang pinaka sentro gayod sa atong pagsimba sa Dios mao kining Santos nga misa. Inadiha ang Holy Eucharist, no? Kay kana atong misa god gibahin man as duha. Liturhiya sa pulong kon Liturgy of the Word o ganang Liturgy of the Holy Eucharist. Liturhiya sa Eucharistia. O, di ba, unang bahin, pagbasa man na sa mga suwat sa Biblia, di ba? Dayon, dili gid malimdan kanang pagbasa sa Ebanghelyo. Muna Liturgy of the Word. Ang ikaduhang bahin sa misa, Liturgy of the Holy Eucharist. Diha nato makaon. Diha nato makaon si Kristo. Lain ra ba pagsabot ani sa uban? Mga Katoliko kuno, mga kanibal, mukaog tao. Okay. Okay. Nangalibog ra ba itong mga apostol aning pagtulod-anan ni Kristo, no? Ito to atong gibasa ganina, siguro atong usbo ni pagbasa siguro. Sa di po na akong ibasahon, ako sang ipadayon, no? Itong akong malimot niya ako, malay na ako ang sumpay. Okay, no, wa mo mahibong nganong ang pinaka-sentro gyud sa pagtuong Katoliko o pinaka-sentro sa pagsimbang pagtuong Katoliko kining Santos nga misa. Tungod kay naamang gud diri sa Santos nga misa ang kadtong instruction gyud sa atong Ginoo nga katong ningon mo siya buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Di ba? Katong balaang panihapon. By the way, ako sa ning hisgutan kay nay uban mo komentaryo ani nganong balaang panihapon man to nganong sa ulogon po nato nig buntag, no? Simple ra, no? Wala man po'y pagbawal nga sa ulogon nig buntag, no? May kag pangaon gani. Di ba? Pangaon buntag udto hapon. Nagkataon lang balaang panihapon to, no? Wala man pud magdili si Kristo nga buhaton is buntag. Ang importante gud ani dili ang unsang oras kundi ang kasaulugan. Okay, wala mag-ingon si Kristo nga dili ni pwede buhaton sa buntag. O ang ato pong simbahan pwede makahimo na bisag unsang orasa, no? Buntag pa naghapon, gabi udto, no? Labi na kung basahon ng Malakay 1:11 ba na, Malakyas.
kanang adunay dako nga halad, sakripisyo nga putli nga sa tema nato sa Santos nga Misa ato nya ning i-discuss, no? Nga ang katumanan anak kanang sa malakyas nga putli nga halad nga kini masaulog kanang gipasabot nga 24 hours gyud. Nga ang katumanan ini kani man atong Santos nga Misa nga aga oras na gyud, no? Di ba? Kay kung magsaulog tag misa diri, ug nangatulog tong sa ubang nasod, unya kung kita na po'y mga tulog ng gabi, sila na po'y magsaulog. Oo. So, mao na nga kanang Santos nga Misa katumanan anang gisigutan sa malakyas nga putli nga halad, putli nga sakripisyo, pero ato lang ipa sabot, no, sa mga labi na sa mga dili Katoliko nga wa kasabot aning baruganan sa Katoliko nga dili na kanatong Santos nga Misa dili na pag-usub pagpatay ni Kristo, ha. Oh, kay ang atong gisubli-subli ang dili dugoon ang handumanan, pero katong kamatayon gyud ni Kristo kas ara gyud to. Oh, kinaamang goy mga taki manaway nga giingon ra ba na sa Book of Hebrews nga dili pagsubli-sublion kay kas ara namatay si Kristo, no? Tinuod bitaw. Pero ang handumanan ipasubli na ni Kristo. No, di ba? Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Ganang sakripisyo diya sa misa, dili na pag-usub pagpatay ni Kristo, dili maura ng hitabua kadtong namatay gyud si Kristo sa Kalbaryo. Mura bag gilabas si tawag ani. Di kay ko eksperto ani. Pero nakasabot ko pero di kay ko eksperto mo explain ani, no? Na ay mga mayang laking Katoliko mo eksplikar ani. Maura na. Kanang atong Santos nga Misa nga na diha gisaulog nato ang kamatayon ni Kristo og ipakaon man niya pod ang iyang lawas sa bayhon sa paan og bino, no? Katong atong gibasa, no, sa San Juan 6 mo may gipasabot ato. Kanang ang gipasabot anang gidid-an ta nga isubli-subli katong dugoon, no? Dugoon nga halad, no? Para sa atong gihimo sa mga Hudyo sa daang tinuhuan anang magpatay sila mga hayop ba. Mao na gipasabot nga dili na to, no? Di na to ipasubli tong dugoon nga halad sa hayop. Nya sa ato po diri sa pagtuo sa Kristyanismo sa New Covenant, dili po na dugoon na atong halad sakripisyo, no? Dili, no? Nya katong sa daang tinuhuan pod nganong kanon, nganong duna tay kaon. Kay ina naman pod ila sa daang tinuhuan. Adunay kaon. Di ba? Katong ila sa daan. Niya sa atua ang katong kanon ang lawas gyud ni Kristo kay iya mang ipakaon. Di ba? Ato ra gung usbog basa ni. Okay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong gihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon dangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod, mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, maoy nagpadala kanako og tungod kaniya,
buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, og inyo og unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Di ba? Nya sa man nato ni makaon ang lawas ug mainom ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo kay matud pa niya mao ni matuod nga kalanon. O diya sa Santos nga misa o katong balaang panihapon nga mo ni karon atong gisubli-subli. Pero ang sakripisyo nga gitumbok ani dili ni laing sakripisyo kundi katurang sakripisyo sa nga gibuhat ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus. Kas-ara to. Di ba? Term reenactment man siguro atong term gamiton ani. Dili ba murag pagpadangat, no? Ug unsay sustansya ato, ug unsay kaayuhan ato, mura lang to pagpadangat, pagparticipate na to. O kita, okay. Kita karon wa man ta didto sa maong Kalbaryo. Pero kita giauhag man ta tanan nga mo-participate ato. Kini nga atong Santos nga misa, kahigayunan ni nato nga makaparticipate ta atong kas-a nga nahitabo nga Kalbaryo. Di ba? Nga kuan mo na nga kining Santos nga misa, di ba? Ang gihandom ani kamatayon og pagkaon. Okay? Ipakaon man ni Kristo ang iyang kuan. Ang iyang lawas ipainom iyang dugo. Nya asa man ni? Asa man nato ni makaon diha sa Santos nga misa kay naman diha ang Holy Eucharist. Unya dili na siya simbolo lang ha. Sa doktrina ng Katoliko gitawag nig transubstantiation, no? Wa jud tay mabasa diri sa Biblia nga simbolo, no? Tinuod yun na. By the power of God pwede na nga tan-aw na to, maura magitsura. Maura pog inigtilaw, maura pog pamation nimo, no di ba? Pero by the power of God, dili nimo makuan sa imong senses nga naon sa nila dugo na ni o nalawas gyud ning Kristo, pero ang substance ana nabalhin na. Nya dili na imposible kay walay imposible sa Dios. O na ang pagtuong Katoliko. Mao ni nga kining Santos nga misa mo ni ang pinaka highest form of worship nato diri sa New Covenant religion. Sa iglesia, sa simbahan. Dili nang, di ba sa ubang tinuhuan ng ilang sentro sa pagsimba kana amang murag magkanta-kanta lang din magwali diha jolly kaayo. Di man pud noon dautan. Kana taas kay dugay kay mahuman kay murag daghang kayong wali dayon magkanta-kanta unsa pa diha, no? Di man pud noon na dautan, no? Pero dili na mao ang pinaka sentro gyud sa pagsimbang Kristiyano kay ang pinakasentro gyud nga pagsimbang Kristiyano kini mang sugo ni Kristo nga ipahandom ang kadtong iyang balaang panihapon, ipahandom kadtong iyang kamatayon sa krus. Ipahandom. So mao na karon nga gisubli-subli nato na taga-adlaw gyud karon aron matuman po nang sa Malakyas 1:11 nga putling halad nga gipasabot diha 24 hours ra ba na nga daygon ang ngalan sa Ginoo. Wa may laing katumanan ana kanamang Santos nga misa nga Katoliko. Di ba? Nga naman kay ug magmisa ta diri. Butang tao bang mga igsoon na to nangatulog po sa laing dapit. Nya inig pangatulog na po nato magabi nanam po mo buntag dito nga magsaulog. So matuman yun ang gipasabot diha sa Malakyas. Nga gipasabot diya 24 hours gikan kuno sa pagsubang sa adlaw ug pagsalop. Naa diha gipasabot adunay pagtayeg, adunay putli nga halad nga pagahimuon sa kahintilan kuno. Nay dili ko na atong daan kay katong sa daang tinuhuan gud mga Hudiyo ra man to. Nya kanang sa Malakyas dang gipasabot sa apil naman ang mga hintilan na. So sa New Covenant religion ang gipasabot ana, meaning sa iglesia, sa simbahan na matuman. Ug mao na garon di ba taga-adlaw. Gihimo na to na mo nang natay Santos nga misa mo taga-adlaw niya
pagkadaghan ra ba nato niya mga Katoliko murag wala lang di gid mo tambong, di ba? Dili man ta required gyud nga taga-adlaw, pero because of love mahimong himuon na to na kanang uban gali makita nako nga human sa ilang trabaho diretso sila simbahan, tambong sila sa misa maayo. Okay. Pero ang required kanang Domingo ra, no? Once a week kanang fulfillment of the Sabbath nato kanang Lord's Day. Kinahanglan di kita mo palta ana kanang Domingo. Kanang kuan na to taga-adlaw na to kung naatay panahon, dugang na lang na. Dugang na lang na. Pero ang required kanang Domingo ra gyud, di ba? Kay umayong kag taga-adlaw, naamang gud po nas Biblia, no? Naapoy teksto ana nga naapoy taga-adlaw. Mga tinunan magbalik-balik, mga Kristiyano magbalik-balik gyud sa simbahan, no? Now dili kay nako tukion ang mga pros and cons ani. Ang message lang, no, kay nagunahon na po ko nga isgutan ako ang katong akong gisgutan sa miaging Domingo. Labi na ang kining transubstantiation kay Katoliko ra mga nanudloan no, nga ang substance mausob gyud, lawas ug dugo gyud ni Kristo, dili kay simbolo lang, no. Tung nangalibog tong mga tao kay wa kasabot ani, wa gyud mo ingon si Kristo nga iyang ingon siya nga dili man na literal akong pasabot. Si simbolo ra man na, wa gyud mo ingon si Kristo ana. Meaning gipasagdan yun ni Kristo sila nga ilang giliteral pagsabot, di lang sila kadawat. Sila mo tuo ba? Ingnan bitaw ni Kristo, kamo ba mga tinunan? Mo biya ba pud mo nako kay wa pud mo kasabot. Di ba? Okay, wa pa sila kasabot ko din ato. Pero wag sila mo biya kay wala gini usa sa example ba nga isag wa pa ta kasabot, mutuo gyud ta. Kay kinigong pagtuo na to sa Ginoo di man kinahanglan makasabot gyud ta, no? Although pakapin na nang makasabutan, nindot juga makasabuta, di ba? Pero dili na mo atong basihanan nga kung wa ta kasabot di ta mo tuo. Kato bitaw si Tomas, unsa may sipyat ni Tomas? Kaya ngiyang to see is to believe man si Tomas, di ba? Ingnan sa Ginoo ni tuo ba ka Tomas? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan katong mituo bisan wala makakita. Sa to pa sa laing pagkaistorya, bulahan tong mituo nako bisag wa kasabot. Pero yun si Kristo mabot panahon makasabot ra mo ani. Okay, ang kaalam ang pagsabot mag-uminto man, dunay progress. Nya inig mag-progress ang pagsabot, mag-progress po ang iyang mga responses mo na nga ang simbahan dili gyud nato na mayong ka nga naglambo naman ang simbahan, dili naman parehas gyud sa una, natural kay naglambo man. Nag-progress pero wala ta mo simang nara ang mga doktrina. Gipalambo lang nato ang atong mga responses kay mo ang ingon gud ni Kristo sa Juan 14:12. Kinsa tong mosunod kanako, mobuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini. Labaw pa niini, no? Juan 14:12 mo ni ang pinakalig-ong prueba nga teksto sa simbahang Katoliko nga dili dautan ng pagprogress paglambo sa mga responses na to, no? Sa una panahon sa mga apostol wala pa nila butangi og numero, chapter ug bersikulo ning Biblia, di ba? Katoliko ra may ga butang ani, di ba? Gamit-gamit manggali na sa mga dili Katoliko pod, di ba? Ingon sila nga basta inventoras Katoliko ay magtuo kay dautan basta inventoras tao unsay kung matinud-anon na sila anang argumentuha nganong gamit-gamit man sila Biblia nga naay numero. Nga ang butangan ng numero Katoliko man. Wa man mayon si Kristo diri litra por litra sa Biblia. Oy, butangin ng numero ng chapter bersikulo ng kasulatan, o siya mag-ingon. Di ba? Buot ra man sa Katoliko, of course na authority ang Katoliko ana kay tinuod man siyang simbahan. Kung tinuod ng ilang ingon basta inventos Katoliko di tuhuan. Anong gamit-gamit mo sila Biblia ang naay numero nga Katoliko may gabutag numero ani? Pero sila nga magsaway anang atong mga development kining progress, wa sila kabantay nga sila pod nag-progress biya pod na. Whereas anang Iglesia ni Kristo,
Mayon sila Biblia ra gyud kuno. Yan ano naman lagi sila pasugo magasin. Ba og tanang tuhuan kanang naragos Biblia, di wa nay pasugo magasin, di ba? Oh. Ang tinuod na sila gustong itudlo nga wala sa Biblia mo nang magpasugo magasin sila maura po na sa Seventh-day Adventist pasaylo ako sa mga dili Katoliko. Natural lang ni kay Katoliko man ko dayon. Ipabarog yun ako akong nahibaw-an nga Katoliko. Mao na ba? Kay magtudlo mo nga Biblia ra pero si Ellen White pagka libro ni Ellen White, di ba? Okay, kung Biblia ra na dili matudlo nila ng ubang pagtulunan nila nga wala sa Biblia para na kanang moingon sila nga ang 666 Santo Papa mananap ng mapintas wala na sa Biblia. Nara na sa libro ni Ellen White og sa pasugo magasin sa Iglesia ni Cristo. Okay, at ang ilang ninyo no kung maghisgot ko aning yung topika kining og detalyihon na ko ni ka hisgotan na to tong mga pros and cons ani mga supak og tubag. Okay, i-separate ni nindot ning topika ang daghan gali mga protestante sa Amerika nga mo ni nakapa usa ni kining pagtulon-ana mo ni usas nakapa Katoliko nila naka-convert kaysa Katoliko ra kuno ni ma-realize niya. Ining Holy Eucharist ba nga giadlaw-adlaw na gyud nato, di ba? Tuman po nang naa sa Biblia nga adlaw-adlaw nga panagtigom. Di lang kay once a week. Sa libro ni Brad Sok Fernandez ang atong veterano nga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga kanhi mayor sa Talisay, Cebu. Nakabasa ko sa iyang libro nga iyang gi-discuss ning mga pros and cons ani. So basa mo anang libro ni Brad Sok kanang katin-awan sa pagtuo og handbook sa Catholic faith no. May kay pagka-depensa ni Brad Sok tawgon magana ko ning tatay. Kay usa ni sa mga mentor nako no nga kanhi na influence po ni siya sa Seventh-day Adventist no. Okay, no. Mga tinahod nga tigpaminaw, akong hisgutan ning mahitungod sa larawan ribulto. No? Although, tagsip lang ni, di yun ang tibuo ka. Nakainomdom siguro mo kung naminaw mo atong sangka sa katarungan, sa katong na-discussion na mo sa larawan, atong nasabtan nga, medyo doon na pag-revise sa baruganan sa mga dili Katoliko. No? Doon na pag-revise. No? Yan naman. Kay ni adto gyud basta ribulto gani larawan gidili gyud na. Labi na ng mga saksi niyo ba maka-enkwentro na ko sa una. Kitag ribulto sa Katoliko mayon bawal basta ribulto bawal. Pero karon medyo gi-revise nila ilang apologetics ilang baruganan. Muingon na sila ron okay rang na larawan ribulto basta dili lang yukbuan. Nganong ilang mang gi-revise ilang baruganan. Tungod kay di manggod mabangbang na mas Biblia ng ang Dios gapahimog larawan ribultos kirubin, Exodus 25 sa Exodus 25:17 ngadto sa 22 ya ato ka sa Ezekiel pod 41:15 ngadto sa 20 ang templo sa Dios gihulagwan na daghang larawan sa bungbong larawan sa kirubin o anghel di na pagay dagway sa usa ka leon isip dayan leon na ha. Ilang kilarawan santos dagway pas leon na sulod sa templo, di ba? Gani magkaingon ko katong templo nga sudlan-sudlan sa mga apostol, katong templo sa mga Hudiyo ba nagtuo ko na atoy larawan? Di ba katong si Kristo magbalik-balik sa templo sa mga Hudiyo? Na atoy larawan nga naman tanawa ra ninyo ng Biblia. Tanawa niyo ng Biblia unsa nang dagway ng templo sa mga Hudiyo. Ang example ana gihulagway sa Ezekiel 41:15 ngadto sa 20. Amo nang mapugos gid sila sa pag-revise. Mo manggali na ang Iglesia ni Cristo nagsugod-sugod na po sila himog ribulto ron. Pero
dili lang nakakuan lang kay si Felix Manalo ra po ilang pasilo ako ni katawa ko. Okay. Si Felix Manalo ra po ilang gihimo agribulto na silang sentral. Tanawar go ninyo bisan sa pasugo na ako'y kuan na burag kung print ta sa Facebook makakita mo na kay ako po nang i-post no. Katong gikan sa pasugo nga ilang gipictura ng ilang monumento ni Felix Manalo. Na ay ribulto ang kuan mga iglesia ni Cristo na sa ilang sentral no. Niya kita pong mga Pilipino na po tay ribulto di ba? Unsa may atong ribulto mga Pilipino nang monumento ni Rizal sa tong plaza di ba? Ilang giusubron ang ilang pagtulunan may sila nga okay ra na larawan pero dili lang ludhan, dili lang halukan, dili lang alagaran kay supak kuno nas Biblia. Mo ni atong hisgutan. Unahon sa nako siguro tong kanang gisimba ng larawan no. Atong ipasabot ng unsay but pasabot anang gisimba ng larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio, unsay but pasabot ana no? Well, kung maghisgot ta og ribulto sa Santos, for example, larawan ni San Antonio o San Vicente no. Ang buot ipasabot anang gisimba ang larawan ni San Vicente. Dili na buot pasabot ni Hunong nga ang larawan yun mo gisimba. Kundili ang gilarawanan. Buot pasabot kanang larawan nagsimbolo lang na, meaning relative lang ang simba diha sa larawan. Dili kay diha ra gyud larawan kay ang gipasabot ana ang gilarawanan. Mao ni ang wala masabti sa mga dili Katoliko. Di ba na kadumdum mo nga kay niingon man gud nga kaming mga Katoliko wala mi magsimba sa mga ribultos mga santos. Ang buti pasabot ana wala na mo simbaha ilang ribulto ingon nga Dios. Kay kinigong simba kung atong tun-an ni ang historical usage ani dili ni nagpasabot og simba lang alang sa Dios. Di ba? Hinuon sa atong bokabularyo ron nga binag-o ug moingon gali tag simba sa Dios ra gyud na kanang sa Griego ba nga latria, supreme worship that can be given only to God. Mo nang kasagarang mga pare ron moingon nga wala mi magsimba sa ribulto, wala mi magsimba sa mga santos kay sa Dios ra mi nagsimba. Ang buot pasabot sa mga pare ana, no? Nga wala mi magsimba sa mga santos o sa ilang mga ribulto ingon nga Dios. Pero kung tanawon po nato ang meaning anang simba diri sa Biblia og karaang gamit ana kanang simba biya dili biya na gamiton lang sa simba ingon nga Dios. Pwede biya na sabto na tug pagtahod o veneration. Gani sa mga sa Europe, mga British, mga Briton, ang ilang karaan nga pulong anang your honor, your worship. Di man na to na, di ba? Your honor or your worship. Basa ka ng King James Version, tanawa na. Nga si Kuan, basahan ninyo ng King James Version English. Narabay mga labi na mga Baptist, na mga Baptist nga paborito nila ng King James. Basahan ninyo na inyong King James Version nga English sa 1 Crónicas 29:20. No? 1 Crónicas 29:20, no? By the way, sa di pa na ko ni basahon, ako sang tiwason tong pag-ingon nga gisimba ang ribulto. Nga dili but pasabot ang ribulto gyud mo gisimba og direct ang ribulto simbolo lang o kanang gitawag natong relative lang ang simba di sa ribulto pero directed to tag-iya sa ribulto dili kay mohunong sa ribulto di ba parehas ni akong example ani sa among discussion ani sa miagi kana bang usa ka bata usa ka anak nga nakig-istorya sa iyang inahan nga tuwa sa gawas tuwa ba sa Amerika or bisan asa no Dubai o bisan asa. Kung tan-awon nimo ng bata diha, kinsa may iyang gika-istorya kung imo lang tan-awon mo kaingon ka, uy, nakig-istorya ang bata sa telepono. Nakig-istorya ang bata sa telepono. Pero dili nabot pasabot nga ang telepono gyud mo iyang giistorya nga naa siya iyang atubangan, kundi ang iyang gika-istorya sa telepono nga tuwa dito sa ubang lugar. Di ba? Ingon na mopod kung kaming mga Katoliko gasimba, gayukbo mi atubangan sa larawan sa santos, gisimba namo, pero di bot pasabot nga nihunong diha sa ribulto. Lahos na directed to kinsay gilarawanan. Di ba? So ang larawan simbol lang, murag latayanan lang. Instrument lang. Di ba?
Si Josue gani nagsimba sa Dios gatubang og ribulto sa anghel. Josue city size. Basahan ninyo ng Josue city size. Josue city size si Josue miyukbo sa Dios gatubang sa Old Ark of the Covenant. Old Ark of the Covenant kasi ibabaw doon ay larawan sa kirubin o anghel. Di ba? Unya nganong miyukbo si Josue ato dito kay ang presence of God naaman dito. Katong larawan sa anghel, nagsimbolo to sa presence of God. Di ba? Simbolo sa presensya sa Diyos. Dili kay Diyos gitong ribulto sa kirubin. Dili. Nga naman, asa man na mabasa? Asa man na gihulagway ng Old Ark of the Covenant nga naay ribulto? Nasa Exodo 25. Exodo 25, tudling 17 hangtod 22, no? Exodo 25, 17 hangtod 22, na diya mabasa giun sa paghulagway unsa itsura ng Old Ark of the Covenant. Na nay ribulto. Gani ilan ang prosesyon. Opo niya atong pamatuod nga di daotan na atong prosesyon sa mga sacred images. Kita mga Katoliko. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, malimtan ako. Naaday po to'y issue nga, maingon nga, unya, wa mo sugua, maghimo man mo, gisugo bagon mo, dias Biblia mga Katoliko, nga himuan ninyog larawan ni si Santa Maria, himuan ninyog larawan si San Vicente. Now, wala tayo litra po litra nga direct command sa Ginoo nga pahimuon ta. Pero wala ang po tagibawalan anas Ginoo. Basta dili lang yun ipaka-Diyos ba, no? Kanang i-venerate lang, why question na, no? Kanya ka na pong pag-alagad, dili tanang pag-alagad pagpaka-Diyos, kaya naaman sila, nganong gialagaran man nyo ng mga ribulto, tanawa sa onsibot pasabot anang pag-alagad. Dili tanang pag-alagad pagpaka-Diyos. Di ba kitang mga anak gaalagad man sa itong ginikanan? Di ba? O gakinahanglan sila nga, alagaran na to sila. Pero ang atong pag-alagad nila, dili ingon nga Diyos. Tanawa, bisan Iglesia ni Cristo gani, kung sabto na to nga pag-alagad pagpaka-Diyos na maigo po sila ana. Tanawa ng pasugo magasin sa mga Iglesia ni Cristo, di ba? Naana sila kanang pag-venerate po sa ribulto, monumento ni Felix Manalo. Di ba? Napagali na sila pagbutang po og bulak. No? Na ako'y picture na, no? Naada sa Facebook, ako nang gipost gani. Dili tanang alagad pagpaka-Diyos. Unya ka na pong paghalok sa ribulto, dili tanang paghalok pagpaka-Diyos. Di ba na, muhalok ni kasi mong anak. Ang bana muhalok sa asawa, pagpaka-Diyos na day na. Nato'y INC sa Facebook nga, kung muragi painit akong ulo ba, kay atubang niya na kutong picture ko nung ang pare ni halok sa Santo Cristo, nga ribulto. Kaya iyang sabot nga, gipaka-Diyos tong ribulto kay gihagkan. Uy, muhalok ni kas picture. Sa imong ginikanan ba nga, example, ning panaw na slaing kinabuhi, pag hinumdum, gihalukan imong picture, gihimo imong Diyos din ang picture. Dili, oy. Unya, basahon ako, no? Katong akong giingon ganina nga sa 1 Crónicas 29:20, nga dili tanang pagsimba, no? Pagpaka-Diyos. Ano, basahon ako. Kay si David diri gisimba man, tanawa, 1 Crónicas 29:20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshiped the Lord and the King. Ang Diyos gisimba og si Hari David. Giusa pagali kapulong. Murag magkaingon ta, parehas man ang simba sa Ginoo og parehas og ngadto ni David. Dili na, kay sa exegesis nga Katoliko, basta dili Diyos, ipaubos na to na. Ginganlan na to na sa Grego og dulia, veneration.
Na superlative degree na. Kining worship sa Dios mao tong latria pinakataas. Mao nang sa ubang hubad labi nas binisaya sa maayong balita Biblia parang dili ta masipyat og sabot nga wala nato simbaha ang si David ingon nga Dios mao nang gilahi gisiparit ba giingon diha nga gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Pero sa King James sa karaan usa ra ka pulong gigamit ana gitabangan sa duha worship the Lord and the King. Pero sa exegesis nga Katoliko dili na ingon nga sa king nga si David simba ingon nga Dios kundi dili gi-venerate gitahod. Ana na siya. Pero worship ang gigamit. Mo na example nga kanang historical use anang worship dili kay simba ra ingon nga Dios. Mahimong sabto na nga pagtahod lang o veneration. Okay, pasensya na kay wala na tayo igong panahon. Sunod Domingo pohon na po, no? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga higala sa technical side kasamang Danny Luod o Expedito Ilumba, uban sa atong mga guard sa gawas, si Rinaldo o Rodrigo, nila ni nanay, naris nanay Corazon o sila ni Rogie, ako nakita dire. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tata RMN. Oh my! The weather in the Philippines is so unpredictable. One day it is so sunny, then it suddenly rains. How about my sinampay? I have to bring it indoors na. Oh no, it will smell kulob. All you need is pride. Pride with fabric conditioner. Mabisang nagtatanggal ng dumit man siya at nagbibigay ng long-lasting bango sa loob man o sa labas patuyuin ang labada. For fresh smelling laundry, rain or shine, all you need is pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured